Maadyong buntag sa tanang mga inahan sa kanunay panabang uusan ako diha sa listahan. Agoy! Welcome back to my mini vlog. For today's video nga pala mga day ay syempre sa pamletong buhaton di mag vice versang panghinlo na punta eh. Awsa ni pa day itong buhaton day pagmata da jud day ato ning hinloan da jud ning atong higdaadan kay nainong nagibagjo. Pagmata ni mo day makaingon na lang jog kag Diyos ko Lord tabang mananabang. Wa nagjud tay laing may mo day mao nagjud itong obligasyos kinabuhi ning panghinlo ka Diyos atong panimalay. Kay ngano ma-enter lagi ngano pagmenjo pa. Hoy! Kung pwede pa lang gajud siguro mo balik sa pagkabata day madugay na gajud ko mo balik day maingon gajud kog balik ako sa pagkabata. Hoy! Bitaw mga day no kaning atong kamenjoon hagoy di gajud lali mao nang sa mga daga diha enjoy gajud enjong pagkadaga day. I-enjoy gajud enjoy yung pagkadaga ajo gajud mo panondog nahong ning beka kag dali. Hoy! Di ito yung gusto na mo balik pagkabata agoy. Ngano may enter unswa. Bitaw gajud day sa tinud-anay day di gajud ta pwede mag-sitting pretty rato na dire mulihok gajud ta day lalo dat dire nangipon ra ta day dili pa ni atong panimalay. Yes! Bisag kalami nung tay ligid-ligid day kanang di ta mulihok di man ta pwede di mulihok day kay di man ni atong panimalay daghan man ta diri. Mauning maning kamot gajud ta day kay aron makalahi gajud ta day kay lahmi gajud ning atong kaugalingong balay day kaysa nangipon ra. Jesus, abi ko magnahuman ako direg panghinlo diri sa hong higdaanan day di apam day diris obos nagkatuwag. Di apam di ko dagang pilono na ibalik paninaw sa cabinet unja di alagi day ahong mat na pag-exercise abi ko magnahipos naniwa pa man day nahipos. Kay kuno lagi mag home workout tay sa home workout na naman kalaog na jud ba gajud mo kumisap. Magpasingot lagi karon jay naguman ko yung mapog tirada kay agbahaw mapud pare sa kape hagoy. Ginoo ko abi ko magnahuman ako di apa madi ko daghang mga sanina diri panuksok arang gajud ingong anak gajud patakag panuksok. Nagasakit na gajud ingong uday unsa gajud mga sanina trapo na banis kagabi hon aun sa. Usa nga ni kini mga sanina ang bulingon pagkaliki. Gamito na naman gajud ning atong pagkairing day da simut-simuto na naman gajud natig sangani nagbulingon pagajud nigdi. Kay nahuman naman diri panghinlo diri sa kwarto daw ko diri na putas gawas ko gihan baya ta kay 69 bay tagag bay. Hoy, ginoo ko kag ginlo kaos. Ginoo ko kay gat ba mo inday. Kalami ba nimo lang gitehog oats. Oy, ginoo ko. Grabe na lang gajud ta kay energetic inday. Oy, babay paninantag magabi eh. Grabe lagi ng mga abog dito sa kakilid-kiliran kasuko-suko ka na di angay makita gajud lagi nimo. Aw unswa. Hoy, sakto na nang pag-inigat ni mo ibilatra diha paglapaso na diha. Bitaw lagi no balik ta diri sa Manghinlo. So mo man ako panghinlo direk panilhig direk pagmap diri sa sala ug sa tan sa kusina no. Aroy nang nagdedero ko man ti diyan nang likos kan onog na luto na ba. Sus, basta mo kaon ako di ay pam di si Hinlo onon Ginoo ko tabang mananabang ka jud eh. Sus, wa pa naman jud ka uban diri sa panimalay ko jud pambok balik ka jud eh. Kakapoy na ka jud. Bitaw oy manghinlo putag CR oy kay sungutan gid ko magtan og CR kanang daghang nga yelo-yelo Ginoo ko kaluod ba namang CR maikog gajud tag nay daghang tawo nga ning mga redya mag CR ja hugaw ka jud CR hoy Ginoo ko manang unsa gajud ta kahinlo sa tong dagway mao pa nimong panimalay unsa man kahinlo nimo sa imong dagway o kang imong balay gipang-od na roy Ginoo ko kalamay ta para sa mo balik oy. Nagkalinga ko direk yaw-yaw wa naman ko video wa naman ko voice over og daghang salamat mga inahan. Daghang salamat mga inahan ha sa pagtan-aw sa mga video na puro na lang gajud na yaw-yaw og kaigat. Ay Ginoo ko. Daghang yaw-yaw nang kaigat pa mo sunod. Salamat. Aroy good vibes sa ta dire perme ha. Tali ma-stroke mo bawal lang kaskuso ko na ma-stroke mo delikado. Aroy. Happy ra ta diri perme mga enjoy mga enhance kanon ay panabang ha. Happy ra ta diri perme og daghang salamat sa inyong pagpananaw og daghang sunod pa na igat-igat og yaw-yaw. Nahuman ang katong handom manan sa usa ka yaw-yaw wirang igat aw sa hoy. Ginoo ko.